umaga sa inyong lahat. Live na karon sa aming kadusanan ng istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga kadusanan, aduna tayo letter sender from Karihatag, Surigao del Norte, mao kini si Daday. Nawala nagbutang sa iyang apelyido. At ako ang inyong host nga si Kadusanang Sara. At ako naman si Doktora Darna, ang inyong magtatambag. O karon mga kadusanan, babasahin ko ang sugilanon ni Daday from Karihatag, Surigao del Norte, kabahin sa iyang friend nga si Rose. Ug aniya ang iyang sulat nga akong gi-memorize. Maayong adlaw kaninyo Ati Sara at kadusanang Doktora Darna. Ang akong sugilanon kabahin kini sa akong friend nga si Rose. Nga iya kong gipanabi sa akong mga friends tungod lang sa GCash. Sakit kayo na unaon nga iya kong gipanabi nga close man unta mi sukad pagkabata pa namo nga unsay mga event kauban mi sama sa mukbang, inom, o wala ko nagdahom nga iya kong gipanabi sa among mga friends. Sakit kayo na hunaon kadusanang Ati Sara at Doktora Darna. Nakahibalo man unta siya kung pilay sulod sa GCash. Ngano man taon nga niabot manggid sa punto nga iya manggid kong gipanabi. Kay tungod ana kadusanang Sara, wala na mi maayong buot karon, wala na mi maayong komunikasyon ni Rose. Ug unta atagan ko ninyo og pagtagad sa akong sugilanon kabahin sa akong friend nga si Rose. Maayong buntag kadinyo mga kandusanan o kanimo Daday nga taga Karihatag, Surigao del Norte. Ang problema may tungod kini sa iyahang amiga. Oh, kabahin kini sa iyang amiga nga si Daday, si Rose. Si Rose. Oo. Kay Ano padala kadusanan si Daday tapos ang kanang iyang problema kabahin sa iyang friend nga si Rose na taga Karihatag. Pareha rin silang lugar. Mao kadto imong Tungod lang sa problema. GCash. Oo. Gumikan sa GCash, nawala ang inyong amiga tungod sa iyang pagkadudahon, no? Kay gumika ikaw lagi naghawid sa GCash. Moy nagunahon na si Rose ang dautan dia nimo. Ang kung ika-advise ana dia kanimo Daday, withdraw ha kung pilay sulod anang GCash o bahin-bahin na ihatag sa iyang uban o kinsa man imong kauban, bahin-bahin na ninyo, withdraw na aron mawala na ang istorya sa laing tao o sa sikinsa. Kaya aron mahunong na, mawala di na siya magduha-duha sa imong magduda. Kadusanang Darna, dili dapat siya mag-guilty, no? Kay ang importante wala siya nagbuhat og dautan. Oo. O sana siya, ayaw gid ka guilty sa gibuhat anang Rose nga nang nabitabi siya kay wala bang kay gibuhat ka dautan. Ayaw siya panumbalinga. Buhata ang among advice sa imo ha. Wala gyud, oo. Kwarta. Wala gyud sa iya ang problema na di kang kadusanang Rose, no? Kani siguro si kadusanang Rose, naong siguro ni kwarta, no? Kadusanan Sara. Mauna siya akong ika-advise sa ibo kandusan ng Daday nga ayaw na pakigdikit sa iya kay naaman siya dautan day nga una diha nimo. Idisan siya, pagdisan siya sa iya pagdisan siya. Ayaw na pakigdikit kay ngano dili man maayo siya nga barkada nimo nga amiga kay mandudahon man day siya ang imong buhaton pagpuyog malinawon kauban ang imong pamilya or unsa Yes. diha o buhato nimo ang imong gusto nasa imong kagalingon. O, the best gid na ang solusyon. Ayaw na siya panumbalinga.
kay dili day maayo ang iyang giunahuna nimo nga ikaw dahil Hugaw siya gunang-huna. Oo, kay gumikan sa iyang hunahuna nga dili maayo, no? Ano ra ang solusyon ana? Og daghan salamat, maura ka to akong advice kay murag di man kaayo siya. Seryoso. Kung akong dugang kay ika-advise dali sa naman iya, kaayo. kadusa ng Darna, kung kuan gyud ka nang dili na siya mag-keep distance na gyud siya kang kadusa ng Rose para ma-aware siya. Dili, para din na mausab pa ang pagtraidor ni kandusa ng Rose sa iya na ipanabi bugi ng isa nga makaguba sa mag barkada kanang ipanabi ka no kandusa ng Darna. Isa man na siya nga makaguba sa relasyon sa inyong panag-amiga. Nadugay naman din ni sila nga nag-uban bisang unsa nga mga event. Kauban ni sila tungod lang sa usa ka butang, naguba ang ilang relasyon. O naamang guya amiga good nga dili di bitaw dahil makasabot. Yes. Mao na hinungdan nga ang iyong panag-amiga, ang iyong panag-close, bisag unsa pa iyong gibuhat nga maayo, sa katong maayo kang mubuot, mawala gid ka na. Dili na Dumikan 100%. sa iyang hunahuna. Ang 100% mahimo na lang 1%. Dumikan sa iyang hunahuna nga dili maayo. Mao na siya. Ayan, salamat kayo sa imong gipadala nga sulat diri sa among kadusan ng istasyon na wala pa narehistro. Daday, mura katong tambag ni kadusan ng Darna og tambag pud nako nga gamay para sa imo na para masolusyonan ko ang imong problema. Salamat kayo sa imong gipaabot nga sulat kay dili lang ikaw ang adunay problema. Daghan gyud karon no kadusan ng Darna na pareha og problema sa iya. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.